Stories Building 321 Kalipunan Avenue, Quezon City. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power singing diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón vegetal. Sa giasoy o gisulat ni San Pedro sa iyang sulat sa 2 Pedro 1:20, matud pa niya nga gidili kuno ang kinaugalingon nga pagsabot o kanang gitawag na to private interpretation. Unsa may buot ipasabot niya na naabanay kalambigitan sa problema na turon sa panagbahin-bahin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ng makauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax sa Ilumba, ug sa gyapon atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dugumo, ubana sa iyang tibuok youth staff nga puros mga radyoman dinhi sa maong istasyon. O atong pagyukbo sa gihapon sa atong haligi amahan sa atong simbahan diri sa atong dapit no, sa Diocese of Dipolog. Ang atong obispo Most Reverend Severo Caermari atong pagyukbo kaniya o atong natungog usab no ganina ang iyang pagpreside sa Santos nga misa nga nanukad gayud sa atong katedral. Atong pagyukbo kaniya uban na sa mga kaperian nga mialayon kaniya sa pagpagamahan sa atong dapit. Okay? Nasakop man sa diocese nga mga kaparian o nagawas man. Okay. Kasama pananglit sa atong spiritual director, Bible directors no, sa grupo sa CFD nga si Reverend Father Ramil Curong, Reverend Father Rui Salvo, ang ato pong vicar sa cathedral. Okay. Sab si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. nga anaapoy YouTube no nga matulun-anon kayo no. Ako po ding ipahibaw ninyo no nga si Leonilo Dagpin Jr. si Father kay Father Leonilo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. na sa YouTube no. Yeah, no. Nga mga daghang kayong mga pagtulunan nga atong mapupo mga reflections. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw
By the way, no, nalimot ko. Kamuta na nagpaminaw, nag-view, pagyukbo na ako kaninyo o maayong adlaw sa Ginoo o niya na ta sa Domingo diin humana no sa fiesta sa Divine Mercy no nga kanang fiesta sa Divine Mercy Domingo man na human sa Easter Sunday. Then karon Domingo na po no human sa pista no sa Diyos ng Galuoy. O niya karon aron ipadayon ang atong gihisgutan may labot na sa kining unsaon ning Biblia no unsaon ni siya pagsabot o ato dayong gikutlo ang gipahayag ni San Pedro nga gidili ko no ang kinaugalingon nga pagsabot kon private interpretation no. Second Peter, ikaduhang Pedro 1:20 na kung ako masayop pag hinumdom sa maong teksto. Unsa may buot ipasabot ana no nga gidili ko no ang private interpretation. Gidili. Nga naman, unsa may buot ipasabot ana no. Naara po diha no. Kay kinigong kasulatan ng mga tagna na namugna ni nga ato ning tuhuan dili ni siya tungod sa kanabang kahibalo sa tao o pagbuod sa tao kundi tungod sa Dios, tungod kay ang Dios nag-inspire, naggiya niini no nga mao na nga makabaton ta niini sa ato pa giya sa espiritu, tungod sa giya sa espiritu namugna ning kasulatan. So pag-ingon nga gidili ang private interpretation buot ipasabot ana nga didto ta sa interpretation nga kanang gitawag o authoritative kana bang naa kay authority sa pag-interpret. Kay ang tinuod lang mga tinahod nga tigpaminaw mga viewers, inigbasa na to sa Biblia unya mosalig lang ta sa atong kaugalingon nga pagsabot nga dili ta mosandig o dili ta mo refer sa kanang gitawag na to mga authorized persons. By the way, nga naman nga ako yung ipasupot ng pulong pag-authorize o naakay authority sa pag-interpret. Kay sa ato kung nakita karon basa naman tag Biblia, wa naman tag hunahuna og dapat ay kuan kinahanglan nga dapat musandig ta diha no. Now ato ning mapakasama no kining atong buot ipasabot sa kanabang pagkapulis, di ba, kanang pagkapulis dili man ka mahimong pulis kung dili ka authorized nga pulis. Buot pasabot mo undergo ka og kanang unsa man ay mga pamaagi ana nga mahimutang pulis, may eskwela kas pagkapulis, then hangtod nga mahumani mo ang unsay mga requirements ana nga mahimo kang pulis, ayan na ka mahimo pulis, di ba? Now, ingon ana po sa kanang maghisgot ta og Biblia, kanang magtuon tag Biblia og magtudlo ta mahitungod aning Biblia. No? Naay pag-authorize aning kinahanglan ato ng kanabang puy-an o kanabang dili ba ta magpataka lang og basa sa Biblia nga di ta mo sandig o kanang gi-authorize sa Dios, gi-authorize nga mo'y mo pasabot aning Biblia. Asa man nato mabasa ang Yahweh ani no nga parang dili na ta magpataka ba aning Biblia og basa, di ba? Now adto ta sa suwat ni San Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15. 10:15, no? Kung ako malimot, Roma 10:15. Kadtong niingon siya nga, unsaon man pag tudlo o pagsangyaw kung wala siya gipadala. Unsaon mo kuno pag tudlo o pag-preach, no? Pag mensahe sa pulong sa Dios kung wala siya gipadala. Sabi but po sabot ana wala siya gipadala, no? Mao na ang atong buti, mo na buti pasabot nato sa pag-ingon nga
o kinahanglan naa kay authority. O musandig ka sa mga tao nga naay authority sa pag-preach o sa pagtudlo. No? Now, giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga mensahero aning Biblia. Gipang pick up gito niya personally katong mga apostoles. Iyang gipang pili ang mga apostoles. Dayon iyang giingnan, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mao na ang pag-authorize sa mga apostoles, mga preachers, kanang gitawag na to, the teaching church. Then gitawag po na to karon ang magisterium, the magisterium. Kay ang pulong magisterium, atong i-review lang, gikan na sa pulong Latin nga magister. Buot ipasabot teacher, magtutudlo. Si Kristo ga-organize og mga magtutudlo. Muna'y mga authorize. No? Katong iyang giingnan nga, maingon nga ako gipadala sa amahan na ako usab nagpadala kaninyo. Buot pasabot, ang mga apostoles. Sila ang mga authorized persons nga gikasangkapan sa Ginoo nga mutudlo aning Word of God, kining kasulatan. Di ba? So musandig tag authority, dili kay kita lay mo basa. So kanang giingon ni San Pablo nga unsaon man pagtudlo kung wala siya gipadala, ambot pasabot ana, unsaon man kuno pagtudlo nimo kung wala ka gi-authorize. Pares na sa teacher. Yan naman bago ra naabot si kasamang Alma, no? Okay. Oh, pares ni kasamang Alma. Okay. Maingon bago nato nga ma-teacher si kasamang Alma kung wala siya gi-authorize. Nya unsa man pud pag-authorize mo undergo pud siya mga requisitos, requirements. May eskwela siya, no? Oh. Dayon hangtod mo take pag yung exam, board exam, teacher's board exam, ug makapasar, so mao na matagaan din siya authority license nga kanang authorized siya nga teacher sa deep end. Ingon na. So ingon na po ng moingon tag basa tag Biblia din, moingon din tag mao na ni ako insakto. Dili man na mao ang proseso. Ang proseso aning mubasa tag Biblia, inigbasa na to, pag-ingon nga gawas kung ikaw gipadala o pag-ingon sa Ginoo nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kining mga kaninyo, buot pasabot mga apostoles, diha ta mo sandig nila sa pag-interpret aning Biblia. Unya, o wala na to sila, siyempre ato po na yung sayron, kinsa po ang ilang mga sumusunod kung mga successor, di ba? Pareha sa kanang authority sa usa ka Chief Justice. Kung pulihan na ang authority sa Chief Justice, mapasa kung kinsa mo sunod niya nga Chief Justice. Ingon na, di ba? So, buot na ako ipasabot nga, ang unang the teaching church, o kanang gitawag na ito, magisterium. No? Kaya ilagi ka ng pulong magisterium, gikan man sa pulong Latin nga magister, buot pasabot teacher, nga kung hugpong na gani, daghan na, more than one na, muna na gitawag na ito, magisterium. Hugpong o grupo sa mga magtutudlo. Ang una, ang mga apostoles. Unya, kanang authority sa mga apostoles, dili na nila mahuptan nga sa ila lamang kaugalingon, kay kanang authority sa mga apostoles, mapasa man po na kung kinsay musunod nila sa ilang katungdanan. Ang key factor ana, nasa Acts chapter 1 verse 20. Buhat 1:20 katungdanan ni Judas pagka-apostol, di ba, nabakante man to kay gahikob mo to si Judas, di ba? Pagkabakante sa kanang katungdanan ni Judas, giingon ni Pedro nga kinahanglan dunay mo puli. So dunay mo succeed. Parehas nga kung ang presidente mamatay or gi-assassinate, o naagi mo puli. Yun na mo puli kung mabakanti ang katungdanan. Na sa Biblia, buhat 1:20. So,
Bori pasabot kung naata sa panahon sa mga apostoles kung magtuon tag kasulatan, wala man po'y kasulatan sila sa una pod parehas aning ato nga naanay kumpleto na ba, new o old. Kay katulad panahon sa mga apostoles ang ilang kasulatan katong pamangdaan. Dayon awahin naman ni napuno ning New Testament, di ba? Unya na canonize pod gi-opisyal pag deklara nga kinilang ang New Testament. Awahin na pod mga obispong Katoliko na pinagi sa mga council, no, Council of Rome, Council of Hippo, Council of Carthage. Awahin na. So, kung naata panahon sa mga apostol, musandig ta sa mga apostol. Dili ta magbuot-buot og ato. Kung unsay ilang giunsa nila pag-interpret ng kasulatan, no? So dito ta musandig. O bitaw nga ako no, para nako kung magtuon tag Biblia, dili nato ni sabton nga mo lang ta sa tong lawa ko sa tong kwarto ba inigbasa na to din unsa na sabot na to, moingon na din ta nga kining akong pagsabot mao'y husto. Of course, siguro na ay mahusto. Pero posible pugang masayop. Tungod kay wa man kay authority. Dili man ikaw mo'y giingnan na to. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab ang nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo mga apostoles. Unya pagkawala na sa mga apostoles, syempre kanang ilang authority mapasa na kung kinsay mosunod nila. Unya, history will show us ang kasaysayan mutudlo na to, mupakita na to nga mga obispo mang Katoliko ang nakasunod sa authority sa mga apostoles. True ka nang gitawag na itong ordination. Pagpandong sa kamot. Ordinasyon. So, kung ang atong grupo, ang mga leader o mga preacher, dili makonek ang ilang lineage, ang ilang kanabang kadugtungan, maganib yun pagbalik panahon sa mga apostol, no? Absent gali na, dili gali na masubay ang iyang kagikan. So makaingon yun ko nga wala diha ang authority to preach. Di ba? Pananglit ka ng mga ministro sa INC, no? Mga igsuon na itong Iglesia ni Cristo. Ang ilang mga minister, kinsa may ka-authorize nila? Of course, siyempre, katong mga nauna nilang mga ministro nga gipang-ordinahan po. Unya, kung atong ayuhog subay, kinsa man gyoy prime mover anang INC, no, nga ni tumaw ni atong 1914. Musangko man gyud na og usa ka tawo, si Felix Manalo. Si Felix Manalo mo'y ga-authorize sa iyang mga ministro, di ba? Niya ang pangutana, kinsay ga-authorize ni Felix Manalo? O kinsa may ga-pandong sa kamot nga ma-authorize siya. Okay, ingon na naman ang pag-authorize sa mga apostoles. Mag-authorize ang mga apostoles sa ilang mga successor o mga sumusunod pinagig ordination. Pandong sa kamot. Di ba? Oh. So, kung kanang atong mga grupo karon inikilatis na to, uy, kinsa man ning mga teacher na to? Kinsa may ga-ordain nila, no? O gapandong sa kamot. Kung musangko gali na og usa ka tawo nga prime mover, then wa nay ga-authorize niya siya o nag-claim lang siya nga preacher siya, walay ga-authorize niya na dili na to gyud matawag og naay authority sa pagpanudlo ng grupo ha. No klaro kay itong giingon sa Ginoo sa Juan 20:19, no? Juan 20:19 hangtod sa 23. Katong niingon ang Ginoong Jesucristo, maingon nga ako gipadala sa amahan nga ako usab nagpadala kaninyo. Katong mga apostoles. Unya ang mga apostoles pod gisugo nga magtudlo po sila ilang mga sumusunod. Pinagi po na gibuhat na nila pinagis pagpandong sa kamot o pag-ordain. Unya wa man gyud laing nakita nako sa history nga ang ordination kanang paghatag og authority nga masumpay gyud maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles, Roman Catholic Church lang. Of course ang Orthodox na po sila ay succession. Kaya kanang ilang mga obispo o gikan man na sa Katoliko. Na si Akmangod niya itong 10th century.
o 11th century, mga 1054, mo nang nanay Orthodox. Oh. Pero doon na sila succession tungod kay gikan man na sa kanang Katoliko kung atong tunan pag-ayo. Pero naalay mga teaching, pipila ka teaching, o doon nalay kanang gitawag na to wala masunod nga protocol nga mo'y makaingon ko doon na nganong makaingon ta nga ang Orthodox doon ay kakulangon diya sa pag kanabang kung magkilatis na ta og authority to head kanabang mayon ta kinsa may labawng pastor anang grupo ni Kristo. Kay kung atong tun-an pagayo ang Biblia, si Kristo ga appoint man ni Peter nga mo'y mo trabaho siyang trabaho sa kanang pagka chief shepherd katong pag-ingon niya ni Saint Peter, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Na kanang authority ha, kanang nga office na ni Kristo. Diba? Katungdanan sa pagkalabang pastor. Iyang gipatrabaho ni Pedro. Nganong wala man sa ubang mga apostoles kanang pag-ingon niya, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unya, kadto pag iyong higayuna, naa dito ang ubang mga apostoles, pero si Pedro ra iyang giingnan. Di ba? Si Pedro ra iyang giingnan. Nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. So, unique. Buti pa sabot, si Pedro may gihimong representative ni Jesus Christ. Kanang office o katungdanan sa pagka-universal pastor. Di ba? Ang iyang gitahas ni Pedro. Kay, kanong lahi gina. Kay, kung maghisgot ang obispo, panalitan ang atong obispo diri sa Dipolog, no? Si Most Reverend Severo Caermari. Ang iyang pagka-shepherd, ang iyang pagka-pastor, kuan lang, jurisdictional. Oh, dili lang sa Diocese of Dipolog, sa to pa dili tanang katawhan ni Kristo. Diocese of Dipolog naman, di ba? Kunya katong bishop o archbishop sa Amerika ba or sa Alemania, oh, limited ang scope. Dili gyud matawag na to tanang karnero ni Kristo ilang gi-serbisyuhan. Kay jurisdictional naman. Pero ang gitahas ni Kristo, ni Pedro, universal. Di ba? Katong pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Na unsa man ang mga karnero ni Kristo, universal, dili jurisdictional. Di ba? Tanan, universal. So, kana nga office, no? Iyan ang katungdanan, iyang gipatrabaho ni Pedro. Remember na ang ubang mga apostoles dito. Nganong siya ramay ang giingnan? Anong si Pedro naman? Kana, klaro kayo nga, munang ako, dili ko gabi as Katoliko, kay naanaw sa Katoliko makita ni nga teaching. Nga, pag-ingon ni Kristo ni Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. That means, kana nagpasabot nga gihimo siyang universal pastor. Unya, inig kabakanti ana nga katungdanan, siyempre na imupuli. Nakaron, sa tanang mga religion sa Christianity diri sa kalibutan, kinsa may gatudlo ana nga kanang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan og mga successor. Wa may laing gatudlo ana ang Katoliko laman. Specifically Roman Catholic. Ang Orthodox nga gikan na po sa Katoliko, ang Agripay gikan sa Katoliko, wa gatudlo ana. Ang mga born again tanang mga mayor ba manudlo. Nindot ra ba paminahon manudlo na sila? Okay. So, pero wala na nila nga teaching. Nga kanang katungdanan ni Pedro, doon na succession. Niya, Katoliko ra may makapakita ana sa kasaysayan. Gikan ni Pedro, Linos, Clitos, Clemente, di na ko ka-memorize agi sa kadaghan, hangtod sa atong present Pope karon, Pope Francis. So kanang katungdanan sa pagka-universal pastor, mao nang katungdanan sa Santo Papa. Which is daghang kayong nag-deny, nagsalikway. Murag makahinumdum po ko sa giingon ni sa gospel ba, ang bato nga gisalikway nahimo hinoong labing importante.
Abot pasabot si Kristo gisalikoy na himong labing importante. Then kinsa pud ang iyang gitudlo nga mo represent niya si Pedro katong iyang gitawag og kipas ato pabato. Kung atong isalikoy na gisalikoy ang labing importante. Ang labing importante mahitungod sa panagiusa kanang pagtudlo ni Kristo ni Pedro nga mahimong universal pastor. But pasabot mo pa ilawom taan ng pagmanduan ng universal pastor. Di ba? Nya, daghan nato ron ang napakyas ana pagpailawom sa pagmando sa Santo Papa. Of course, daghang mga objection kay naapoy mga dark ages. Ay mga dili maayo pong nahitabo sa pagmando sa pipila ka Santo Papa. Pero of course, mga personal na wa na ilabot sa iyang katungdanan. No? Personal nga mga sipyat lahi na, no? Pero ang office valid. Kay pares ang office sa gobernador o mayor, bisan pag badlugon na ang atong mayor o gobernador, pero di ka kaingon nga bugos, unat genuine na iyang katungdanan. Genuine ang iyang office, pero ang iyang pagkatao lang, iyan ang binuhatan mo dili maayo. Of course, hukman pud siya sa Dios ana. Hukman pud siya sa katawhan ana. Wa naman tayo kung panahon, ipadayon na to sunod Domingo pohon kining pag kuan yun unsaon yun ni pag-interpret ng Biblia para di ta mabahin-bahin. No? So wa naman tayo kung panahon hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Tatak RMN. Kita magazabongueño pronto alivia, por eso necesita valiente, practicar y perseguido para alcanzar el más sueños. Na otro enfermedad necesita el medicina pronto también. Rexidol Forte, pronto el pana, pede hindi lang el buja, pati dolor de cabeza, dolor de cuerpo y calentura. Pronto iyo hace el todo, kay tiene iyo sueño queda aliviado el vida. Rexidol Forte, pronto el pana na 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time, na nanay ng laba-upri, the end. Nakapayo sa kananay ng laba-upri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungkol kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit ng tangtang ugman siya sa daghang labada, 1850 SRP